Karon kuan naami tulo ka kapunuan nga limonsito. Usa, duha, lo. Natingala ko nga man ni nga upaw naman ni siya nga limonsito. So karon among pangitaon og kinsa ang suspek ani nga nang naupaw ning limonsito. Ngari ko magsugod sa una nga punuan. Hasta pud rin naupaw pud ni. Kinsa kunay may pakanan ingani nganong naupaw naman ning dahon ingani. So among pangitaon og kinsay kuan nangaon sa dahon. Uy, nay usa ka buok bunga. Madyo kay wa kauna sa suspek nga nawa pero ang dahon ra may na pan. So kari naupaw na gud siya. Kinsa jud kay suspek nganong naupaw ni siya? Kari atong pasignian na din ng suspek. Kay ato ning kwaon kung naa man gani. Di ara. Ang sa ka may ang sao man nila to pagkuha. Uy. Uy. Ang sao man nila to pagkuha dong. Uy. Ay, ay, uy, uy, uy. Hingguwa mag isang anay. Toink. Gahi man. Kuha, ikaw ba suspek ani? Ikaw di ay nanguha, ha? Toink, asa man nila to ibutang. Ato na i-transfer dire. I-try kung asa mo balik baka pun na siya. Okay, sige.